we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Kapin 500 ka mga frontline workers sa Davao City Government ang nabakunahan na gamit ang AstraZeneca vaccine. Kini human nasugdan niadtong Sabado ang pagbakuna kanila. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Human na kansila ni atong Biyernes, hingpit na nga na hinayon ni atong Sabado ang pagbakuna sa mga frontline workers sa Davao City Government. Human gitugot sa FDA ug DOH nga gamiton ang AstraZeneca ngadto kanila. Kapin 700 na ang nabakunahan, lakip na ang mga opisyalis sa Central 911, City Health Office ug uban pa. Mismo ang konsultant sa vaccination program sa syudad, Dr. Josephine Villafuerte, nabakunahan na usab. Wala hinuoy mga natalang adverse effects gikan sa mga nabakunahan. We hope to more because we have about 3,000 doses of AstraZeneca for frontline health workers. So frontline health workers will not only be City Health, we have already 911, we will have TMC, some of them are from the TTMF. Saglit hapsay andagan sa proseso, paspas andagan sa pagbakuna. Si Councilor Mary Josel Villafuerte, usa-usab sa nabakunahan, nalipay sa sistema sa vaccination program sa syudad. Very smooth, very orderly. So tanaw na ako, gwapo ang dagan. No, karon nakauban ako ang mga nagserbisyo sa atong syudad, mga taga City Health Office ug naapil kog lista sa Mental Wellness Center. Sukad niadtong Sabado, walay natala nga major side effect ngadto sa mga nabakunahan. Adunay mga mitaas nga temperatura apan nawala ra. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka kidney transplant recipient ug lain pang dialysis patient sa Tagum City sa Davao del Norte maisugon nga nagpabakuna sa COVID-19 vaccine. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara luyo sa ilang kahimtang sa panlawas, mas gipili nila nga magpabakuna kontra COVID-19. Apan kini subay usab sa pagtugot sa ilang mga doktor. Pagrisgo aron makabaton sa benepisyo. Kini ang basihan sa desisyon ni Dr. Sefer Sales sa iyang pagpaturok og COVID-19 vaccine niadtong Biyernes sa Tagum City. Si Dr. Sales usa ka kidney transplant recipient ug bag-uhay lang na operahan siyang gallbladder. Gikaingon na nga labawng delikado ang COVID-19 virus sa mga dunay balatian o dunay comorbidity. Busa, nakadesider siya nga magpabakuna aron dunay proteksyon. Whatever vaccine is available, anyway, these vaccines had been studied by experts, and the benefits outweigh the risk.
Giampo niya nga padayon siya nga walay masinati nga daw tang epekto sa pagpabakuna. Ang iyang desisyon dunay pagtugot sa iyang nephrologist. At first, there was hesitancy, but when you get the approval of your nephrologist and your transplant surgeon, and when you see many doctors and the healthcare professionals getting themselves vaccinated, of course, that will also encourage you. Nagpabakuna usab ang HR head sa usa ka pribadong ospital sa Tagum City, Davao del Norte nga si Teresa Cruda Rimando kinsa usa ka dialysis patient ug nagkasakit na kaniadtong lupus. Apan buot gayud niya nga motaas pa ang iyang kinabuhi, busa maisugon siya nga nagpabakuna. Wala ko nagbahay na nag-decide ko nga magpabakuna ug akong gi-avail ang dakong tabang sa gobyerno para mapabakunahan tang tanan. Human siya nabakunahan niadtong Biyernes, padayon siya siyang regular nga pagpadialysis kinaugmaan. Sa tanan akong mga kauban nga nagadialysis, ako mong gi-encourage nga dili ta mahadlok atong isablit atong kaugalingon nga magpabakuna as long as tagaan tag clearance sa ato ang mga doktor, sa atong nephro. Sara dala ang pag-ampo gituhuan nila nga ang pagpabakuna makatabang gayud sa suliran karon sa pandemya. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Mga isdang malangsi midagsa sa baybayon sa Barangay Bayabas sa Cagayan de Oro City. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, Real, gikalingawan sa mga residente ang pagpanghakot sa maong mga isda. Apan adunay pahimangno ang BIFAR Region 10 nga bawal kining ibaligya sa merkado. Kini ang kuha sa usa ka netizen sa pagdagsa sa mga isdang malangsi sa baybayon sa Barangay Bayabas, Cagayan de Oro City, Sabado sa gabi. Makita sa video ang kalipay sa mga residente sa lugar nga nag-iyahay og paningkamot pagpanguha og isda. Usa lamang si Ray Sobrado sa mga nakakuha og isda niadtong tungura. Ubay-ubay nga isda kuno ang iyang nadala. Oh, nandagsa sa daplin. Amo pong gipanguha kay nagpadagsa magpakaon man di. Amo gipanguha. Apan sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 10, may dagsa ang mong mga isda tungod na human na ang close season sa mong isda sa Zamboanga Peninsula. Dili ta mo kuan kay posible madubok na ang isda o tao-tao na siyang kining namatay. So dili gid siya safe kay base niya og naay puy magsakit ang tiyan, mga yan nga case. Giklaro sab sa BIFAR nga dili pwede ibaligya sa merkado ang mga isdang malangsi. Dakong kalapasan kini sa RA 10654 o Philippine Fisheries Code of 1998, partikular na sa Section 89 o Unreported Fishing. Aduna kini silot nga 5,000 pesos sa first offense. Samtang sa Section 93 kung paggamit og pukot alang sa gagmayng isda. As long as malangsi siya dili na mo siya ginaalaw nga ibaligya. Di po na mo siya ginaalaw nga ipakuha. Pag muda po na muna tong yes, pwede na siya ibaligya. So more or less mga 14 cm, pwede na siya ibaligya. Real hangyo sa BIFAR nga ugaling adunay susama nga insidente nga mahitabo na sab gilayon makipag-coordinate sa otoridad sama na lamang sa barangay, labi pa nga dili pa masuta kung luwas ba kining ikonsumo. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Video sa usa ka pari sa Santo Tomas, Davao del Norte kinsa daw napungot atol sa bunyag nag-viral sa social media. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Kini ang video atol sa usa ka bunyag sa Santo Tomas, Davao del Norte nga kuha sa usa sa mga bisita. Makita nga gihatagan sa pari og instruction ang inahan labot sa saktong posisyon sa bata, una kini bendisyonan. Apan daw nawad-an og pasensya ang pari kay wala dayon kini nasunod sa ginikanan ug gipwesto ang ulo sa bata nga pinabundak. Ang maong video miani og negatibong reaksyon sa netizen. Ang maong pari nailhang si Reverend Father Ben Cañete, Kora Paruko sa Nuestra Señora de la Candelaria Parish sa Barangay Kimamon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Gikuhaan sa GMA1 Mindanao og bahin si Father Cañete apan midumili na kini nga magpa-interview. Gumikan gi-address na kuno ang maong panghitabo sa Diocesan Curia. Nangayo usab kini og pasaylo sa mga nahiubos sa panghitabo. Nanawagan usab kini nga palig-unon ang pagsalig sa Ginoo ug iampo nga ang Ginoo ug ang kaayuhan mopatigbabaw.
Wala pa'y pahayag ang Diocese of Tagum kalabot sa hitabo. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ika-500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa nasod gisaulog sa Vatican City sa nasod Italy ang gipangunahan ni Pope Francis. Anay report. Bitbit ang imahen sa Santo Niño ug Cruz, gisugdan sa usa ka tradisyonal nga sayaw sa mga Pilipino ang misa sa Vatican City sa Italy Domingo alang sa ika-500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa Pilipinas. Gipangunahan ni Pope Francis ang misa kauban si Luis Antonio Cardinal Tagle nga kanhi Manila Archbishop ug karon Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. Ang pagbasa ug pagkanta gigamitan og pinulungang Pilipino. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos. Giauhag sa Santo Papa ang mga Pilipino nga ipadayon ang pagpakatag sa ilang pagtuo. Matod ni Tagle, God's gift ang pag-abot sa Christian faith sa Pilipinas. Gani, ang Pilipinas ang ikatulong dunay pinakadaghang Katoliko sa tibuok kalibutan. Human sa misa, mihalad ang Filipino community ngadto sa Santo Papa ug obra maestra nga misentro sa pamilyang Pilipino nga hinimo sa Filipino artist nga si Ryan Caruen Aragon nga nalakip sa Quincentennial Painting Competition. Naghalad sa bugbulak ang duha ka batang Pilipino sa imahen ni Maria ug gibendisyonan sila sa Santo Papa. Bisan limitado ang pagsulod sa St. Peter's Basilica, libuan ka mga Pilipino ang mitambong sa misa sa Vatican Square. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Wala na epekto sa Mindanao ang low pressure area nga naa nakita sa Palawan area apan magpabiling gihapong ulanon ang pipila ka lugar sa Mindanao. Kaganihang buntag ana sa 15 kilometers sa amihanang bahin sa Cuyo, Palawan ang low pressure area. Wala kini direktang epekto sa panahon sa Mindanao ug layo ang tsansang mahimo kining bagyo. Apan bisan sa init nga panahon nga masinati sa adlaw, lauman gyapon ang mga localized thunderstorms sa Mindanao busa magbinantayon gyapon sa posibleng landslide ug mga pagbaha. Walay major weather system ang nakaapekto sa atua. Apan padayon gihapon ang mga localized na mga thunderstorms. Expected nato ang panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog labi na pag moabot ang late afternoon ngadto na sa early evening ug didto sab sa mga kabukiran nga bahin. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Napalga ng pantaylawas sa 9 anyos nga batang babae sa bukid sa sitio Tagbabakon, Barangay Kulit sa Nasipit, Agusan del Norte. Kinsa nawala sulod sa 6 ka adlaw na. Base sa inisyal nga investigasyon, posibleng gilugos ang biktima o napalgan sa lugar. Padayang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa kaso aron madakpan ang responsable sa krimen. Arestado ang 45 anyos nga mag-uumang si Alan Pulmo, kinsa responsable sa pagtigbas patay sa 62 anyos ka biktimang si Fernando Oliveira sa barangay Kumagaskas, Camadbaran City. Nag-inom kuno ang duha una nahitabo ang krimen. Wala na mihatag siyang kabahin ng sospek kinsa magatubang og kasong murder. Sa San Francisco, Agusan del Sur, ana-ana sa state of decomposition diyang napalgan sa barangay Pisaan ang patayng lawas sa mag-uumang si Jonathan Dala, 58 anyos. Base sa investigasyon, nakadungog kuno og mga buto sa pusil ang silingan sa biktima, duha ka adlaw una napalgan ang patayng lawas nini. Padayang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa insidente. Sa Cagayan de Oro City, dakpan sa Regional Special Operations Unit 10 ang electrical inspector sa Office of Building Official sa City Hall nga si Dil Galve ug higala niining si Juvie Bauda atol sa firearms bypass operation sa Yakapin Street, Barangay 29. Nakuha gikan sa mga sospek ang usa ka 38 caliber revolver gamit ang 1,500 pesos mark money ug duha ka dagkong sachet sa gituang shabu nga nakatidad ug dulan 300,000 pesos. Kanhi kapitan o kasamtangang kagawad sa Barangay Gumalang sa Baguio District, Davao City, gipusil, patay. Ano ang detalye?
Naka-half mast ang flag sa Barangay Hall sa Gumalang, Davao City. Isip pagpakita sa ilang pagkasubo. Human gipusil patay ang ilang kagawad Domingo sa gabi. Biktima mao si kagawad Francis Balucos, kinsa kanhi kapitan usab sa barangay. Padayon ka parang pag-follow up regarding sa hinungdan dyan sa panghitabo kay nangita man kitang mga anggulo. Sa karon pa di pa nato ma-determine. Gipusil si kagawad Balucos at tubangan sa mga tanod. Wala kuno makalihok ang mga tanod human gipangtiunan sila og pusil sa duha ka suspect o gipangkapkapan. Mag-ingon nila nga, way dagan, di kapkap diretso, dala bit-bit ba? Yan sa kuha. Di, kuhaan ko, ipadaplin ko, ikaw, wakay labot. Ano na po siya giduol? Aksyon na po siya kapkap. Matong pag diretso dito kang kapitan, ni Juan, kagawad, buto nga dito, matong dagan ko. Nagtuo silang si kagawad lang ang target sa mga gunmen. Ay, di mailan. Nakatube? Ana ra ko to ang iyahang mata, ug diri ra makita. So si kagawad lagi ang punteriya. Siya ra gyud punteriya. Kay so kamo libating katulba gyud. Adi ana ko nakulbaan pag humagbuto. Kay og namali. Di ako, kay katapat gud mi. Si kagawad Balucos lakip sa mga drug surrendery sa barangay, pero sumala sa mga kaubanan niini. Nagbag-o na kuno kini. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Usa ka SK chairman sa Zamboanga City dakpan atol sa buy-bust operation samtang laing high-value target. Nakuhaan og dulan 500,000 pesos nga kantidad sa illegal nga droga. Ani i-report ni Ethel Ipanag. Arestado ang SK chairman sa Barangay Ayala sa Zamboanga City na si Marlon Gonzales, 18 anyos, senior high school student o kaubanang si John Ray Jubilan, 25 anyos atol sa buy-bust operation sa Purok 5 Barangay Talisayan. Nakuha gikan sa mga dinakpan na 5 ka pakete sa gituuhang shabu nga dunay market value nga 17,000 pesos og marked money. Samtang sikop sa Regional Drug Enforcement Unit 10 ang wardman sa usa ka pribadong ospital nga si Ryan Navarro human sa gikasang buy-bust operation sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka sachet sa gituuhang shabu og 2,000 pesos marked money. Sa pagrikisa sa otoridad nakuha ang duha ka dagko nga pakete sa gituuhang shabu nga nagkantidad sa dulan 500,000 pesos. Kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa dinakpan. Once na mo involved sa paligya o the illegal drugs, dili gid magdugay madakpan kagud, no? Basta illegal drugs na gani ang imong sudlan nga negosyo. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga backyard hog racers sa Barangay Malanang sa Upol, Misamis Oriental na balaka. Human doon na duha ka barangay sa Upol ang apektado sa African Swine Fever. Atong ibalik si Ethel Ipanag. Gikumpirma sa Provincial Veterinary Office nga apektado na sa African Swine Fever ang Purok 2, Mansilop, Barangay Malanang ug Sitio Nakulian, Barangay Bagukbok, Upol, Misamis Oriental. Usa ang backyard hog racer nga si Tatay Roger Yaid ang nabalaka nga matakbuyan sa African Swine Fever ang iyang alagang baboy. Tungod gawas lang siya sa 500-meter radius gikan sa ground zero. Pananglitan maapil ang dire sa amo, adigit takareklamo kay baraol man sa gobyerno. Samtang si Grace Igloria, gipaniguro nga dili pasaw ang ipakaon sa alaga aron makalikay sa ASF. Siya ato lang ang pingan, atong bahogan, dili lang kita magbahog sa pasaw. Sa lang gid na siya usa, likay pud sa mga sakit. Nagpadayon karon sa pagkuha og blood sample sa mga alagang baboy ang taga-Provincial Veterinary Office og profiling sa apektadong lugar. Magkalma lang ta kung unsa man gani whatever kung i-submit lang nato ang atong mga hayop nato sa authorities kay ato ma-prevent kinato ang pagkuyanap. Labing ulahi ang Upol sa nakadugang sa tulo ka mga lungsod nga apektado sa ASF sa Misamis Oriental kung asa kapin 1,200 na kababoy ang napailalom sa kaling. Ang napiktahan ni mo ang 333 ka farmers. So naapapod tayo ginapang monitor nga mga barangays sa kaning nga mga palibot nga mga munisipyo. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Subling milapas sa 5,000 ang mga bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw, samtang nagpabilin sa kapin 2,700 ang aktibong kaso sa Mindanao ug duol na sa 120 million ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Ana sa 5,404 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa misaka na sa 626,893 ang kinatibuk ang ihap niini. Misa kasab sa 53,479 ang active cases, suman 560,577 ang recoveries ug 12,837 ang namatay. Sa Mindanao, miabot na sa 56,568 ang nagkasakit og COVID-19. Samtang 2,760 ang COVID-19 active cases kay 51,571 ang naayo na ug 2,237 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, sobra 119,882,000 na ang nataptan og COVID-19. Kapin 67,896,000 ang nakarecover ug sobra 2,653,000 katao ang namatay. Davao City ug Davao Region hingpit na nga giila isip Choco Cacao Capital sa nasod. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gikalipay sa Department of Agriculture 11 nga aprobado na ubos sa third and final reading sa Senado ang bill nga pagdeklara sa Davao City isip Chocolate Capital ug sa Davao Region isip Cacao Capital of the Philippines. Tumong sa mong Senate Bill 1741 nga maila ang Davao isip labing dako nga producer sa kakao, ilabi na nga dako kining kontribusyon nga maila ang maong produkto sa nasod ngadto sa madagkong chocolate maker nga sama sa Amerika, Japan ug Europe. Sigon sa datos sa PSA nga 78.76% sa annual production sa kakao nagikan sa Davao Region kung asa makita ang nagkadiyang farm nga nahataga na og international awards. Sagad usab sa mga mall sa Davao, ginadagsa ang mga kakao products sama sa cacao butter, hot and chocolate drink, tableya ug champurado. Ang tableya, ma'am, bolong ni ang bestseller og kining 70% na chocolate, ma'am. Kasagaran mamalit diri ka nang sila mismo mo konsumo or pang ano ma'am, pang regalo or pang sa mga lahi na bansa, ma'am. Kinauman nga mahatagan gayud og dakong pagtagad sa gobyerno ang cacao industry, ilabi na nga gasaka ang global demand niini. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga local artists sa General Santos City mipadayag silang pagpasalamat sa kabayanihan sa mga frontliner pinaagi sa usa ka mural painting. Napuno kining pader sa usa ka bakanting luna sa Barangay City Heights sa General Santos City og mga painting isip pagpasalamat sa sakripisyo sa mga doktor, nurse, medical workers ug uban pa karong dunay pandemya. Lakip sa mga misalmot mga estudyante ug artist nga dunay negosyong art and sign. Matud nila, bot nilang ipadayag ang ilang suporta, pagpasalamat ug pagtahod sa mga ginahimo sa mga frontliner alang sa katawhan pinaagi sa mural painting. Aktibidad kini sa maong barangay atol sa ilang anibersaryo. Frontliners gumawa ng feel para sa kanila na isipin ko sumali. Okay. Para din ma-express ko din yung pasasalamat ko sa mga frontliners. Gihatag yun na mo ang best, tanan, makita man nyo sa mga wall, kung unsa ang mga nadia, so mga frontliners, saludo mi sa inyo, salamat. Magwapo, anong mga wall nato, ma-show sa, mapakita ang mga talented sa Jensen, local artist nato. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao, Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.